gamayng liso. Pero imong atimanon, mahimong dakong kahoy nga mamunga og daghang langgam ang manugdo niini. Ug maunay nahitabo kagahapon nga simpleng pag-istoryahanay, pero di na tumalimtan ni tatay sa tibuok niyang kinabuhi. Ug ako pod, di pod nako tumalimtan na. Mauna atong pamalandong mga igsuon. Even the smallest act of goodness can become a greater sign of the presence of God. Unang ato untang awaton ba sa mga tao sa atong palibot, pila ramang pag-smile, pila raman ng pakig-istorya, kanang pagpaminaw, mga ginagmayng liso raman na. Pero kana dayong tao nga imong gipaminaw, imong gipakitaan sa imong ngisi, no, sa imong pagtagad, no, dako na kay nag-impact usa na kadakong kahoy alang kanila. Mauna ang mensahe ni Kristo sa ebanghelyo karong adlaw.